Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Siyang pinagkalayo gitsura og pamanit ning atong dapit. Nga naman ang kita na umanan imong maayo si Amara dong. Di mo na. Si Mara ba? Mura siyag. Anak sa engkanto. say anak sa engkanto. Ha? Wala, nati si Papa na mati na to. Oh, pos barang imong isulti siya. Wa kay nako maklaro dyan. Wa kay ko magabatiun sa engkanto. Papa Damian! Ay, pagkalaay. Wala ko lang gibuhat sukad mi nagbakasyon, uy. Kaon katug, raman yun ni. Inibalik na ko sa eskwela, tambok na kay ko. Limingaw nung kong kalit sa kong amiga da. Kumusta na kas muna no? Maraging bigtuan po yung slaing nason nga wala magkita o wala magkumustahan na eh. Ay, muadtod ay kus ila. Ako siyang isurprise. Uy, sa maron, humot pang nangka. Be, daan pa ko nga nangka kung humuta. Pa, nakakuha kog nangka. Hinog naman, maong akong gislice daan. Nga saan po nang gisuod mo sa plastic? Mga prutas sad na pa. Ako gikuha sa atong likod. Mga hinog naman pod. Anugon kaayo oy kung kanon lang na squaknik. Sa may baligya na ni mo? Dili oy. Ako ni dadun sa kong amiga. Mo ba? Mga paborito ba aning muna pa. Nanay avocado, nasay mangga, nya, nasay bayabas. Sa ato pa, mulaag ka dito. Ala, agdang duaw sa kong amiga. Klaro kayo. Kuan niya, kumusta lang po kung may damyan, ha? Sige pa. Kalitan gitus muna ron. Nga kalit na kong buto sa ila. Ma-surprise git siya. Naa si Papa Damian sa gawas. Naglingkod ra siya sa lantay niyang pawayanan. Pa, sorry kit kaayos na hitabo na ko. Naibaw kong nag-uol ka nga na maptos ko. Ugwa pag yung kumusulti ni mo kinsi amahan ni Amara. Misaad ako ni mo pa. Nga mo padayon ko sa akong pag-eskwela. Hangtod nga mahatag ko ni mo ang akong kalampusan. Nga imong gipangandoy na mong duha nitong Jeff. Nay Damian. Eme. Nay. Hi, small Noy. Ah, Surprise! Mana? So, sa akong kwarto, Emmy. La, abi na ako, mas-surprise ka sa kalit kong pagbuto din eh. Ako may na-surprise? So, diri ba? Dali. Nanganak na ka? Kanus alang? Usa na kasi mana ang nilabay, Em. Usa? Lo, kanus ugod. Walagi mo na paipaw. Unsao na mo pagpahibaw nga nagbagyo man to atol sa akong pagpanganak. Ay, mauba tong hikayo na? Oh. Pi, tanawa ko sa imong anak, pi. Na, sige ra mo nagkatug dias duyan, day. Muna, kachika ining bataa, uy. Ha? Ngano nakasulti man ka ana, Em? Gismailan ko niya. Unsa? Wa man lagi ko'y nabati nga smile niya lagi. Ay, ako rin yung gismailan, uy. Hala, uy, gapahan niya, kud. Putian niya, kud.
Muna, kanang mao ni itsura ni Adonis na amahan ining bata, ah? Ha? Mao ni? Shh, huy. Hinaya ng tingog ni mo, Emmy. Nga naman mon. Basig makabati si Papa Damian. Uy, wa pa kidain ni mo sultihi, anak. Wa pa. Nga naman muna. Mahadlok pa kumusulti niya, uy. Unsa? Nga nung good. Basta, ayaw ba ginig isulti ni Bisan Kinsa, ha? Ikaw na ba akong gisultihan? Dili ko gusto nga may laing makahibaw. Pero muna, dili man ni matago hangtod sa hangtod. Kay, bisag sa iya lang itsura, oh. Dako kay siya kalainan nato. Awar ko ng imong anak, oh. Tanawa. Flat ang iyang ubos sa ilong. Dili pareha sa ato ba nga dunay porma. Agang Amara, flat ra gyud as in. Basta, misali ko ni mo nga way laing mahibaw bahin sa kinabuhi sa akong anak nga si Amara. Salamat kay gidadaan ko ni mga prutas, ha? Pero daghana sa dini, uy. Ay, paano na ni mo, no? Pero kung dili ka makahurot, ana, tagi po si Jeff o si Noy Damian. Ay, nalimot ko da. Nangumusta di ay si Papa Iking ni Noy Damian. Ana, naara man na permis si Papa sa silong, Tagsar gid siyang musaka basta nagmata ang bata. Unsa? Ngano gud? Ambot lang. Duda na ako nga. Nagduda na siya tungod sa iyang nakita kang Amara. Makaduda man sa gyud mon. Ang kaputiun ng daan ni Amara. Ang sobra kagwapa. O ang kaputi sa iyang buhok. Magduda na gyud ang makakita niya. Pero ako, wala ko magduda na. Kay naibaon naman ko kinsi ama niya. Kay iba man kong gisultihan. Shh, hinaya lagi ng imong tingog. Ay, sorry, Nakud. Sorry po, tao lang po. Ay, saan man ni? Uy, makusog man ginako. Uy, malimot yung kumun. La! Wow! Kita ko. Jeff! Mga prutas. Daan pagkit ko nga. Nakaibisita di mo na. Jeff, nainang ka. Kaon ka? Pili lang dihaw sa imong kanon. Kaon ko ha! Kaon lang good siya baya. Mingaw na ang palipot. Bisag alas 8 pas kagabion. Giduka naman ko. Pero paunahon lang ako gatug si Amara. Nagmata pa man tingali ning akong anak. Tagdug kayo magidi siyang matug. Oh, hala. Kakusog sa hangin nga misud sa kwarto. Oh, si Amara. Kinsa may naghagwa niya nga nindot man paminaw mga katawa. Oh, tunay kinihagwa niya. Kinsa man ka? Ako, muna. Adonis? Ikaw? Pero, nga wa man ko magkakita ni mo. Tungod kay mibalhin kang Amara, ang imong third eye. Unsa? Ni ako muna. Aron pahibawon ka nga dunay party nga pagahimuon sa mong dapit. Ug ikaw ug si Amara ang espesyal na mong bisita. Adonis? Dili ko. Pero muna, niuyo na si Ama nga mo adto mo. Dili lagi ko, Adonis. Dili mi mo ato si Amara sa inyong dapit. Ngano man, Basta. kung sa may imong rason, Basta. hatagi ko balido nga rason mo na. Doon na mo'y katungod nga mo adto sa palasyo. Tungod kay sakop na kamo si Amara namong mga engkanto. Kana ang balido nga rason, Adonis. Dili mahimong magpasakop kami ni Amara sa mga engkanto. Muna, hatagi usab og katungod sila si ama ug ina nga makakita og makakugos ni Amara. Nahibaw ka ba unsa ang kalipay nga ilang gipati diyang gipahibaw ko sila nga migawas na si Amara? Pwerte nilang gipaya. Unya karon di ka mo ato.
di nimo ipakita ug ipakugos sa akong ginikanan ang ilang apo. Hugot na akong desisyon, Adonis. Muna, muhangyo ko na. Basta, maunay akong desisyon. Dili mi mo adto sa inyong palasyo. Unsay palasyo timon na? Oh. Ha? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!